RMN Drama presents Handumanan sa ka awit. Ano pa siyang kaagi karon? Mo kining usa ka babay nga taga Labangon, Cebu City. Ang ato matatampo nagdasangan nga karing. Samtang wa ka pa makaboard sa imong pagkamaestra unta, mas maayo pa nga mukuyo ka lang una sa imong magbuwang sa Manila. Aron ka makatrabaho dito ka rin. Sige ma, mukuyog lang una ako ni Manang. Aron mas malingaw sad ko ba. Ingon sa labas paghihapon ang samad nga mugna ni Rino sa kong kasing-kasing. Bata ka pa, oy. Ug mamahimo ka na unyang hingpit nga maestra kung makaboard ka na. Mao nga makakita ka pa unya og mas labaw pa ni adtong Reno. Minyo na siya, busa kalimti na siya. Ma? Nagpadaman akong sukat ang akong igagaw sa Cebu. Kay tuyo ini ay. Hablihan ko na niyang suwat. Gaw, kumusta ka na diha sa Manila? Manghinaot ko nga naakas maayong panglawas. Tuod di ay, mao gini importante kaayo na kung tuyo nimo. Hinungdan nga nagsuwat ko. Si Rino ug ang iyang asawa nagkabuwag na. Ug tingali usa ka gyud sa hinungdan kay way bukang bibig si Rino kun dili pulos na lang gyud ka ring kay maoy iyang nainlaban. Inuo ko. Ay, niya gid ko sa Cebu. Nauli na gid taon ko. Malipay gid sila si mama kung makakita na ko. Makalitan na sab sila ning kalit na akong papauli. Naog na ko din sa barko, eh. Mulakaw ko sa unahan. At ko dito mag-atang taxi nga kasakyan. Karing? Uy! Salamat kay niya ka! Niya ka na! Ikaw? Nganong niya ka nino? Abi ko huwag ka madayon og sakay sa barko. Kaganihar ko nagpaabot ni mo. Oh, nganong nagkakuyog mo ning tawhana ka rin? Ma, Ayaw ko ging na, nga niapa siya nimo dito sa Manila. wa mauy. Igo lang siya ni sugat na ko sa pier. Mao na tinuod nang. Igo lang ko nagsugat kang taring. Aron mahatod na ako sa dinhi sa inyo. Ay, abi ko bag kamo lang di ay gihapon. O nahala, kung kamo manggid gani ang angay sa usag-usa, hala pag minyo mo. Ma, naunsa ka good? Oh, nang. Andam ko pakaslan si Karing. Kay mahal kayo na ko siya. Pakaslan ko si Karing sa bisan asa nga simbahan. Noon niya. Saan man mo ana ron? Nga mo may gusto ni mama ug papa nga kinahanglan nga makuha og dili ang imong kasal sa imong asawa. Ako ni konsulta og usa ka abogado. Pino, nakasiguro na bagid ka ini? Labaw pa sa sigurado eh. Kaniya tug karon, ikaw paghihapon. Abi nimo disgrasya ra gyud nga nagpakasal ko sa nahimo na kong asawa karon. Tungod kay nasakitan ko. Nagtuo kong mayuyab ka na gyud. Ikaw man sad ko. Madali-dali og rasad kaayo. Wa ka pa gani magkasiguro sa imong nabati. Didibdib tayo nimo. Kalimtanan lang gud nato ko gud. Ang may nungdanon mao ang karon. Nga makasalta. Nga mamahimo na yung ikaw ug ako. Hantod na sa atong katigomon. Mahal ko kay ikaw kari. Ay, nahumanig ko pang limpyo din sa akong kwarto. Hindot na kaya akong paminaw. Karing, buwas niya sa imong kwarto, magbisita ka. Bisita? Sige, sama na, ma. Ay, gawasan lang ko dire. Atubangan rin imong mga bisita. Mga bisita ko no. Sige, sama kayo akong mga bisita. Galit pag akong kikulbaan na. Mugawas ka din sa akong kwarto. Magsusi ko kung sige sa akong mga bisita. Nainas ng debate, uy. May mga tao kit sa aming sala. Sige ka ng akong mga bisita. Oh, kinuo ko. Rino, onse puti pasabot ni ini. Nga nang damong imong mga ginikanan. Karing, niya sila si Papa ug Mama aron mamahay namin nimo. Unsa? Ay, namugos man gyud ni si Rino. Nga kinahanglan nga sa labing madali nga mapamayan kadayo namo aron kahisgutan ang umaabot ninyong kasal.
Unya, kung iulan na nga magpakasal usab sila. Kung saan yung plano sa unang kasal ni Reno? Ay kabla ka noy. Amo na ning ikonsulta og abogado aron magpakasal na usab kami ni Karing. Rino, Mahal. Oh, anong nihilak man ka? luha lagi rin sa kalipay. Salamat kayo, Rino. Imo gigipakita na ako kunon sa kunin mo kamahal. Buhaton ko ang tanan. Hatagan na og katumanan ang duha nato kagugma Karing. Rino! Maayo kay adunay saging nga hinog nga lungagunon. Ay, magpalit ko inibi kay magpalungag ko ni mama. Magpapalit sa kog manggang hilaw. Ay, kalami ini, uy. Parisan o giluto nga hipon. Dong! Hatagi ra ko ining saging hinog nga usa ka sipi. O usa ka kilo ining manggang hilaw sa dong. Hoy! Nagpalit naman ko na ng manggang hilaw. Mabdos ka na? Oh. La, kumpiyansa gido. Mamabdos gani ka na. Makihagit mo sa asawa ni Rino. Ebidensya ra ba yun na kung mamabdos ka? Magpakasal mi si Rino. O dili ko mabdos. Dili mahitabo mo mabdos ko. Tungod kay way nahitabo na mo ni Rino. Ang mga tao nga nakailan nimo og ni Rino, nakaingon gyud nga ikaw mo ay nakaingon nganong natabuhag si Rino og ang iyang asawa. Kani sugot man ka nga mahimo ka lang kabit ni Rino. Dili ko mahimong kabit. Tungod kay magpakasal lagi mi si Rino. Dong! Abi nang akong gipalit, be. Ano makalakaw na ko? Siapa mo? Alay mo lista. Libera na mo. Bayad, oh. Keep the change na lang. Nasuko ka? Suma! May malipay ba si magisulti na ako, Ron? Diha na ka, oy. Mind your own business. Ma! Ayaw paghilak. Kana kay imo man gyud nang gisudlan. Andaman na lang daan ang imong kasing-kasing. Makasal magod si Rino, mama. Namay naman galing iyong parents. Oh, makasal gyud mo kung itugot sa balaod. Ma! Una ninyo nga kawagtangan og bili ang unang kasal ni Rino. Una ka mo magpakasal. Dili may mo mapakasal ta. Tuwag kay di mo sugot ang una na kong asawa nga mawagtangan og bili ang among kaminyoon. Nga sa ato pa. Kung magpadayon kita sa itong relasyon, mamahimo ko lang akong kabit. Mahal ko ikaw Karing. Dili ka na question. Nga mahal ba ko ni mo o dihi? Dili ka na mo problema, Rino. Karing. Ang atong sitwasyon na problema. Ilabin ako. Daga intahon ko, Rino. Uy, kaluoy sa Ginoo. Nakapasal ko sa board isip maestra. Gani nang-apply na ko. Ano makatudlo na ko. Karing. Dili ko musugot nga hangtod sa hangtod nga ingon ni ini nga itong relasyon. Gusto ko kasiguruhan. Ha? Pagsulti na uya ta. Kung andam ka na magpakasal na ako. Karing. Dawatan ko na lang akong assignment. Isip pagtutudlo, ma. Bahala talaga, ma-assign ko sa layong dapit. Pero anak, malayo ka usab na mo. Mabalakan ako nimo didto oy. Ma, makatabang man sabihin ako nga, malayo ko kang Rino. Malayo ko sa maong dapit nga naghatag na akong kasakit. Anak, Kung mapabilin, magod ko din ma. Dili ko makalikay kang Rino. O diya, dili ko sa buhunong ang magatabi nga nahimo kung usang kakapit. Tungod kini patol ko sa usa ka lalaking ninyo. Bisan pa mo sa kamatuoran nga ako ang mahal ni Rino. Ug dili ang iyang nahimong asawa. Karing, Maayo na lang ko niyong pungi. Utang buot lang. anak, dako ka na. Nasayod ka na kung unsay husto o unsay dili. Kung unsay nakabot nimong desisyon, tahuron ka na namo ni Papa nimo. Gidawat ko ang una kong assignment. Isip ko sa kamagtutudlo sa usa ka halayong dapit. Sa pagtuo nga malingaw ko, o gikalimtan ko sa hingpit si Rino. Tungod kay wa na'y katumanan pang among gugma. Dinhin na lang ko to. More power sa RMN. Pwede buyag tambo ko. 23 anyos pa lang ko. Apan ang ako timbang, 84 kilos na. Panglipong ko, mao nga nagtuo ko nga high blood ko. Kay mo inom lagi sa kong ilim no makahubog. Apan usasab sa akong nabisyo, kining pagduha og online games og tagpila ka oras. Unya. Kana tirahit buguan ning ayaw pagi. Ayaw laging agi diha. Dili ka, matay. Kalagot ba yun? Patay! Banga! Patay noon! Ay. Sus, lami puspusing. Hoy, ang sagunan giduwa nimo diha oy Ronel. Patay na day na. Ha? Sana oy. Ay, ayan lang pangata naman. Online gamers na makasabutin ng duwa. Uy, dili ka nga mao ni nakaingon nga nagpanlipong na ka Ronel. Ha? Ano sama? Halos tibok adlaw ka lang yung nagsigig top lock ang imong cellphone.
Siging duwa ng games ang cellphone nimo. Pasig mo unin nakaingon nimo ha, nga nagpanlipong ka. Ma, May pagtabangan ni mas papa nimo og hakot itong kahoy ay para sugnod nato. Og katong baril, hot datog puno og tubig. Aron kapasingot ka. Aron ka mo gamay oy. Katambok na kaayo ka. ma. Oh, di ka man, Ronel. Milagrong na ukang ka sa imong cellphone, no? Tabangon ko yung mama nimo. Ha? Tabangon ko hakot og kahoy aron madaot ko ko. Uy, Nya pagkuhaon kog tubig. maayo noon. Ako na lang ining kahoy. Hala, pag sag-om na lang tubig dito, ika na lang hakot og tubig, ha? Opa. Puno na ning container sa tubig. Alsahon ko ni aron akong pasalon. Alo. Napaw nga pananaw. Nga naman eh. Mulingkod ko. Nga naman eh. Kalain sa kong gibati. Lain mga akong ginawa. Yung laylay mga akong abaga. Kung murag may nagdagdagan sa akong dugan. Paingon sa akong likod. Niya, wakalit og pitik ang wang bahin sa akong dugan. Gano'n maghani? Hala kagaw, wa ka kay sakit sa kasing-kasing? Ha? Simba ko kagaw eh. May magdagandagan man kasi mong dughan padung sa imong likod. Unya kalit nga mo pitik ang wani mong dughan. Heart na naas imong wang bahin sa imong dughan. O kasing-kasing na. Ikaw, normal ra ang akong BP. Apan mas nabalakad ko sa pagduda sa akong igagaw kung unsa ni akong gibati. Kay kanang mangusog ko, maglain naman ang akong ginhawa ug mapawong bid ang akong pananaw. Murag kanang feeling nga gikabuhi ko ba. Ang ako mga pangutana mao kini mosunod. Unang pangutana, kalit nga mapawong ang akong pananaw. Bisan kung mangusog lang ko gamay, dali ra ko maluya. Ngano man kani? Tungod kani kay magsigi kog kahubog sa ilim ng magkahubog sa una. Ikaduhang pangutana, magsige sa kog duwa sa online games sa akong cellphone. Kausa na pawong ang akong pananaw. Usab ka kini ang nakaingon sa akong lipong o daw tanggi ka kog mata. Ikatulong pangutana, na ay magpitik sa wang bahin sa akong dughan ug magdagandagan sa akong dughan padung sa akong likod. Nakuyawan ko. Doon kakoy sakit sa kasing-kasing. Ikaupat og katapusan. Nganong halos matag adlaw, maglain man ang akong ginhawa. Nga mura kog gikabuhi pirmi. Tungod asab kani sa akong patambok. Tungod kay 23 anyos pa lang, 84 kilos na ko. High blood ka ko. Apan normal ra masab ang akong BP, 120/80. Kinahanglan magi ko magpadaot, lihog, tabangi og tambagi ko. Kini ang akong suliran, Ronel. Mayong adlaw mga suking tigpaminaw dinhi sa tong programa Kini ang akong suliran. Ako si Dr. Rene Obra magig-uban kaninyo sa inyong mga kalibo gumunap sa kinabuhi. Muhatag og tambag og solusyon sa inyong mga problemang punto medical, legal, emotional, personal, behavioral o problema sa mga ginadiling drugas. Ito sa klaseng pamagi sa pagpadala sa inyong mga sulat suliran rin kanamo. Pwede kinyo ipadala sa suliran_612@yahoo.com or sa atong Facebook account Kini ang akong suliran official writers page o diri sa mong buhatan sa 3rd floor Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, ning Dakbayan sa Sugbo. Ang atong quote of the day is that when God gives you a new beginning, don't repeat the old mistakes. Magtatampo karong adlaw si Ronel, 23 years old, taga Zamboanga del Sur. Wow, daghanan ako kailala sa Zamboanga del Sur. May pagpaminaw sa akong kumpare nga si Undo o si Faye Go diya sa Mulabi. Dr. Boy Oligario sa Bonifacio, mayong pagpaminaw. Mga Glipa, mga Abayon o mga Lumapas family diya sa Zamboanga del Sur. Mayong pagpaminaw ninyo diya, no? Unang pangutana. Kalit ka na pao nga akong pananaw, bisan kung mangusog lang ko o gamay, dali ra ko maluya. Ngano man kaha ni? Tungod kaha kay nagsige ko kahubog sa ilingdong makahubog sa una. Well, ang kita manggod kung daghan kay tag alcohol sa atong lawas, ang kining alcohol manggod mo impede ni siya o mo bara ni siya sa absorption sa B-complex sa atong lawas. Kining gitawag natong vitamin B1 or thiamine. Kung deficit ta og thiamine sa atong lawas, we are more prone to develop central and peripheral polyneuritis. So mao na kanay akong tambag sa mga palainom. Ayaw mo, hindi naman siguro maglingaw-lingaw, ayaw lang palabi po ninyo. Ya, kanang nato natin gitawag syncope. Kaning syncope nakuha siya sa nerve supply dang dapita sa atong lawas, kining vasovagal nga inon stimulation. Maapektuhan na ang blood circulation, kay mupundon man ang dugo sa lower parts imong body, so therefore
it will follow nga mo decrease ang cardiac output ug ang kining atong heart paya may nagumba og dugo nga nagdaog oxygen sa different parts atong lawas including the brain. So mo nang kung kulang og cardiac output, kulang ang blood supply dihang dapita, mo nang naa kay gitawag og syncope or mo kag makuyapan. Alright? So ikaduhang pangutana ni Ronel. Nagsige po ko og duwa og online game sa akong cellphone. Kausa na pawng ang akong pananaw. Mausab kaha ni ang nakaingon sa akong lipong o daot lang kaha ko og mata. Well, about sa daot og mata, you need to have yourself examined by an ophthalmologist, no? Para masuta kung pero bata pa man ka, Ronel, 23 years old pa man ka, no? So natay gitawag og digital overuse, no? Or computed related injury, not only computer but kana mga gadgets, no? So maka-cause ni siya muscle ug joint nga discomfort or pain, no? Nya kung sige kag tutok niya pila ka oras, maka eye strain ni siya. Siyempre ang lights diha magpitik-pitik ba, mag-blink baya nang kwan. Nya mo develop ni siya cognitive developmental defect, no? Uban anay mahimong aggressive, may uban mo aggressive kay kining flashing light man ko diha sa itong mga gadget, sa cellphone, sa computer. Namon kay mga tao nga photosensitive. Yan ay mo mahitabo nga murag epileptic like seizure mahitabo, no? So ayaw palabi, no, nga mo gamit ka ng computer kay i-minimize nimo. Kay ngadto sa mga bata, no, nga minaw na to karon, kanarbang reporting nga suicide karon tungod aning mga daghang rason, no, uban mga computer nga mga related nga mga istorya. Natay gitawag og gadget addiction, no? So kinahanglan nga mabinantayon ta. Alright? Sa ikatulong pangutana, naay nagpitik sa walang bahin sa akong lughan ug magdagandagan sad padulong sa akong likod. Magkuyawad man ko, dunaka ko'y sakit sa kasing-kasing. Maglisod ko kong tubag niya na, pero kung sakit sa kasing-kasing atong hisgutan, mudol kag cardiologist da sa Pagadian ba o sa Osamis pa dool mo da. I'm sure na ilang doktor Blancia nga hospital da sa Mulabi, no? Regard da sa mga Blancia family da pod, no? So ang ato mo heart naa normally sa left side, more on the left side sa atong dughan, anterior chest, no? So mo na nga naa na siya dia dili man sa tuo ang atong kasing-kasing na man dapit sa wa. No, so kung imo na siyang kuanon, mupitik-pitik dali nga dapit sa wa. Dili na dapit sa tuo. Okay? So pagpa-check up sa cardiologist, no, kay ako wa man ko makakita nimo, so magtagna lang ko, wa man gyud kumugyod sa magpa check up ka og cardiologist. Daghan na to da echo, na da x-ray, na da EKG, daghan nang pamaagi diha sa pagsuta kung naa ba kay diferensya sa kasing-kasing. Ikaw pa to katapusan nga pangutana. Nganong halos matag adlaw maglain man ang akong ginhawa nga mura kog kabuhion pirmi tungod lang sab kaha ni sa akong katambok kay 23 years old ko apan 84 kilos nako. High blood kaha ko. Apan normal naman ang akong blood pressure 120/80. Kinahanglan ba gyud kong magpadaot? Well, not necessarily magpadaot, but kanang mag-exercise ka, no? Man sa di mo gibutang ang imong height, no? Kaya basin kung taasag ka, basig 6-footer ka, mauna nga mo matter, baya po ng atong weight sa atong height, no? So, kining obista, daghan mong mahitabo, kung tambok yung tinuod, no? Daghang mahitabo. Ang atong heartbeat, ang atong blood pressure, ma-diabetes ka, kunya, mostly ng mga tambok asthmatic na sila. Why in the long run muklag up yan ang atong mga arteries nga mo ay nagsupply og kanang dugo nga nagdag oxygen sa atong vital part sa atong body, no? So katong mga naminaw karon nga mga kabatan-unan gikan sa Chongwa Hospital Pediatric Alumni Association nagpahibalo nga ang mga bata nga less than 2 years old kinahanglan nga way computer or walay cellphone, ha? Ayaw nyo pa duwa ang cellphone ng mga bata nga less than 2 years old. Gikan sa 2 nga to 12 years old, mo average lang na og 1 hour a day. So katong mga adult na pwede og 2 hours a day. Kay naatay gitawag og computer addiction,
na daghan na kayo mga negative na mga nahitabo. Alright? So, daghang salamat sa inyong pagpaminaw sa itong programa. Sa makausapa ako si Dr. Rene Obra. Hinaot nga, ana sa kami nagkutok ng mga pagtulunan karong adlaw. Dili mangluod or magsuko-suko kung dugay mahatagan og pagtagadan yung sulat-suliran, no? Kay daghang kayo magdawat diri sa atong istasyon. Dili maulaw nga magpadalas, magpadayag sa mga suliran kay wala exempted aning problema ha. Kitang tanan na ay sulat-suliran. Daghang salamat, tatak RMN o maayong adlaw.